Good morning everyone. So today is Friday, November 22, 2024. So guys, time check is now 6:58. So wa pa ko alas 7 ni dulo guys. Kaya way maghatod na ko ron kaya akong bana to sa Argao kaya gikuha. Or na ay og nangipo siguro siya sa Argao. Charot. So duwe ko nakatulog gabi guys, as in ano ko sing kabangbang atong tulog. Ita katulog ba? Unsa man ning atong pangpatian eh. So dulog-dulog na ta guys. Chuki as always. Chuki. Chuki. Chuki guys oh. Chuki. Bibing. Bibing. Uy, uy, di po di iyan, di. Kasapan kang daddy dia. Nah. Mag-update ko diri guys, oh. Grabe. So mo to guys, akong update ani nag-uol ko ng video kay na slow mo di ay so kanang daghan kayong snail diri guys. Lano kayo inig-agi nimo baka gipangligsan ang tanawa. Murag mga daghang dugo sa tunga-tunga kalsada guys ba. Grabe ang snail jud siya, as in mo nang kanang luoy lang kay sila kay mulabang man sa kalsada niya, pangligsan man sa mga motor nga mungagi og mga truck. O tanawa guys oh. Luod king kalsada guys no kay kuan kanang tungod sa kadaghan nila niya naligsan. Inig-agi lagi nimo dirang dapita guys kay lano. Basta lain din siya paminaw kanang simhuton. Paho kayo kaluod ang tanawa. Nagpasad ning mga hila-hila bang gipangligsan kay manglabang man sila sa atbang. Katujong pag-ulan, grabe ang kalsada na nagpasad jud sa kadaghan nila. Karon kay wala na may ulan so gamay-gamay na lang sila nilang labang, pero sa una daggo kay to, pero karon mga gagmay na lang labang. Nahurot na nagito ligis tong mga daggo. Grabe jud siya kaluod. So pasensya kay ning bidyuha guys, sa ayo man ang tawa ko kabantay nga slow mo di ay. Iyo kabalo so pag edit ang slow mo. So padayon na lang tani nga gaaginod ng video. Basta daghan kayong mga iyo kayo sa kalsada. Ambot diin man gikan ni mga hila-hila kaysa sa unang panahon ang hila-hila naman sa kanang lasang baon niya kanang yellow ganiya gamay nga murag circle. Karon kay grabe kadagko, as enjoyed kadagko nila. Ila baho kayo. So hello, good evening everyone. So guys, update ko, wala ko'y content yung kanina, as in grabe kay dagan ko mga gipangunahuna. So pag-abot sa among trabahoan na mahaw, human nagsugod na sa mga trabahoon, angay nga trabahoon. So mauto guys, then naniod to, then pagkahuman naghapdi ko guys kay nagchat ang kap nga nadaw ko no si Mayor. So nato ko dito sa munisipyo guys, ana man si kap nga ato ko ni Mayor. So guys, dito so di Mayor dili din na dito ilain nga tawa kong duolon. Ulawan akong kaniya guys, as in. So mauto guys, dayon nangayo man tong quotation ba. Wala mo ko ikuan sa doktor ng quotation, so nagchat ko sa sekretary sa mong doktor, then sindan ako din. Mauto. To the next na. So ganiha, ihatod man ko sa kumbana kay mato dito sa munisipyo din pagkahuman pagkahapon-hapon kay nangadto na sad ni balik sa lungsod kay kuan kuay sudan. Kay sugan akong ugangan ba din balik ka sa dito. Kay kalas-kalas og gasolina. So mo to mga update guys, wala jud koy mga dagang mga content kana hitabo rong adlaw kay nabisi nag-uol pa jud guys kay sakit akong ngipon. Nahubag kang lagos ba. Kasaban ko sa kumbana nga ko yung dito kadawat na tigulang na daw ko dapat mamangab na daw ko no basta anon mga idara mga tigulang na ba. So mo to guys, so ninang regards oh. So nay kuan o nay usa. Yawa guys, o nay natulog. Sayo pagkaayo guys, natulog na nara guys oh. Kinsa man siya awa ko nang yang iyahang dapat siyang ilong kay grabe kaguba. Kay nagkag-away man. Diba Chok? Chuki oh. Si Chuki. Chok. Chok.
Nagabuwa na Chuki ay. And that's all for today. Thank you guys for watching.